Grace. Asa naman po ng mga dala nimo? O, di ba? Pan. Sprite niya, pan. Prasa man na. Parang ikarudong no. Dudong. Dahil pag balik-balik na akong dala. Ikaduha na ba ako ning kuyog sa imo ha? Nya basig deadma lang gihapon ka. Kapag ka sa kamay gugma pa kay o dyan makabuot sa kagmay Ikaw mamisita? Sa lalaki? Anong gipili man to nimong tawhana? Ut magagsaya ako nga, saya magkunay gugmagod. Yan lang gugugbot ipa. Ut magagsiya akong pilion pa nga. Nakagusto magkasaya siya, man ako na uyunan. Di, support na lang gud pa. Support na lang unta akong hangyo sa imo nga ba. Bitaw ka na kang bayhana ka. Basta kita bitaw ka, diri ka pa ingon semua. Grace ha, pagtarong ani mong gibati. Unsa man? Anong nakakuan man ka ng tawhana nga. Tung last time adto nako murag way buot kana bitang murag amawon. Paminaw nako murag kanang kuan ba kanang murag nasa sayad sa utok. Nya nakagusto ka nang naisayad sa utok? Abalo ka pa, kana si Dudong pa the best kaya na sa kuha pa. Siya ra gyud ako nagustuhan bisag isa, bisan kinsa diri nga ipakita sa kuha si Dudong ra gyud ako pa. Anay lain, way magbuot. Dili ba ako alang nga kanang kuan ba ang atong pamilya tarong. Unya masukot ka nga atong pamilya masagulan og kanang tao nga kulang sa bulan kanang grabe tawag gitawag nga abno. Masukot ka na? Bisan pagon sa kanimo pa kay ako aning kagustuhan. Isunod ra na ako akong dughan pa kung unsay sulod ani pa. Ano lang gud pag suko-suko dira pa. Sige ikaw. Pag minyo ka ng kuan, Mongoloid Grace ha. Wa ko labot anong kaminyoon ninyo. O sige. Naara ko mo support diri. Pero pasaylo ako kung di ko makapugong anang imong pamisitaan permente, wa ko nakauyon. Kay di ko makapugong ana Grace na. Basig makablit ko ning kuan diri. Pa, unsa na pa? Hindi na lagi kag pusil pa. For family use only na. Dipinsa ra na ako magkinaunsa kung magkagubo tayo to ba. Natay panlaban. Pagara na pa kay apo na kay pao. Lakaw na puturo niyang mama. Padali mo ba? Ang ulat. Dali bitaw mi, ikaw mahinay mo baklay. Excited pag mamisita anang nagsayad. Dili man gud pa. Sige na, lakaw Dala na. kita mo no kay para mustabang mo sa kog support. Mo. Kamu naman Support lagi ni mi mag. pero nga Kamu naman ni mag. Dili mo kun ingon anak. Para pag ba kung supportan ninyo kagustuhan sa inyong anak. Suportahan na mo ninyo pag kuan nagsayad. Dili. Dahil po mo manguldi. Ay po Sige na na. pa. Antay nang kag anaon ni man unya pa ha. Antay kag mariskare sa pagkunya si Dudong sa kuha kay. Ano na imong ginaingon. Tay sa pa ha. Ato sa ning klaruhon pa be. Ako pa gisugtan di ang tako. Basig pasagad ra po kag sulti na po dito na pod nga nakadiskare si Dudong. Gabo nagpasaka ra ba kag sulti dito ha. Kailangan ko ng pamisitaan nimo nga wala man na maon. Okay ra man ang kuyog ka pa. Okay ra na pang nakay kasulti. Ay dito pa kay ulo kay ba. Malo ka wala may kagusto tong. Okay ra man ta kung sa balay nimo isulti pa ayo lang dito pa kay na si Dudong ulaw kaayo. Ta pa kung sa balay ka mga sama dili dito na Dudong kay na ba si Dudong nya na yung pamilya ba maulaw ta. Ano lagi mo kung pugnan niya, ingani man gid akong pagkabatasan. Ngani pero dili nimo dalon dito ba kung masaba ka dito ra sa balay. Madala man nimo na kay imo man ang batasan. Gingnan di kada anong ayo kay dala gani. Madala gani kay imuhang naman batasan, di man na makuha sa imuha. Naunsa man ka? Sa man. Basta pa bantay lang kaunya pa. Klaruha gyud ang istorya karon pa kay Karuhon ko na niyo niya. maniskare sa pud lagi to si Dudong pa Mauli gyud tag balay nga. Way resulta pa ba? Nawa pa. Tanaw na nga niyo niya, Upat Grace. na na kami Tanaw anto lang. dito pa ikaw upat na. Di ko Wala na masaad. sa kuha pa. Di ko musaad, pero musuporta ko, pero di Kani, ko musaad. kuha ka na luwi ikaw upat na na kung anto dito inana ya pun Naluoy ka. man ko sa imo, amo kay gusto nako. Kadito ka tarong nga tao, nganong dito man Tarong ka. man na siya pa, tarong na Paday siya pa. tarong nga, simot-simoto ng bulak nga. Ikaw ra man gyud Mag-adik. Ikaw ra man gyud nag-ingon Karagdi. dili tarong pa. Tarong na Grace, di na mo simot-simot sa bulak Grace, murag adik nakaragdi. Murag nakabutoy Grace, ganahan ka na. Mo na kay imo uno na kon maguni mo nang mali gud tanan. Ali nga, Pilion ba rin ako na siya kuha na siya dili na siya maayo. mo gay no nga mura kag buta mo pili kag adik. Dili gyud na siya adik no, dili na siya Ano adik ingon pa. nato man to Grace? Inana lang gyud na iya ba naanda niya ba naanda Ka nila. nang 2 years old lang. Pa, sabta akong gibati ba? Sabta gud akong unsay sulod sa akong dughan pa. Wala nakabalo pa kung unsa na kanindot ilang pamilya pa. Support kay na sila ha. Kamo na lang gikulang mo support sa kuha ba. Forgive me pa ba? Ay na. Kanang support ay good ko support me pa. Sa magapa nga mura makagway paglantaw sa imong anak. Ako support man ko Grace, pero pag makita na ako nga lahi na ang lihok anang tawhana sa imo ha. Gamito na gid ko na akong 25 dire kalibre. Ano ko mapungan? Di ko mapungan Grace. Kay sakit sa kong buot nga nganong kay lahi na ang lihok anang tawhana sa imo Grace ah. Kasi gamito na ko na akong
25 kalibre diri. Di Pa. na to mapungan. Ang kabubuton pa ba? Ayaw, ginapakita imong pusil to pa, maluoy ka sa ko apa. Bis na pa, unta ko ikuan sa imong unta, pag mama ni Dudong, di lang hinuon kay, Ay Grace, ay kung kuan anang kuan mama sa imong gipanguyaban kay wa ko na ulit walang ana. kakabalupag, makakita ka ato pa. Ay bisan pag puti na gwapa na taas, di ko maibog ana. Ha, tikaltik, sulti ra na nimo pa. Sulti lagi di pero di gyud ko. Di gyud ko. Ikaw katikatiki pa, sulti Kay ra na kanang nimo ilang pa. mga kaliwat way Tara mga na, tara na, tara na. Ako nakita, tara na. Yung jalis oy. way mga buot ilang mga kaliwat. Pakita ng pusil, pakita lagi Tara yung na mga ba, pusil Ha? niya. Ang imong gipanguyaban Grace way buot. Hoy. Ayo. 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 Yo. O may tao dere. Ayo. Grace, walay tao, manguli na ta. Eh, si Panguli pa mo. Na, mo gawas na ginataw. Muli na tao may tao diyo, wala pa inigawas to. Pagulat lang kayo mo, no? Pagulat lang mo. Ayo. Di ka maulaw mga yung kadiha. Way tao. May magnangawat ta diri pangawa man, nangayo raman. Di tao na uli na ta. Tara na. Og muli ka pa, una lang mo pa, diri ra ko. Pabilin ra ko diri. Pauna na mo dito ka. Yo. Ayo. Uy Grace, Ayo. Ayo. uy Grace, maulaw ta ba? Wala tao. Ay, sige. Nalagi ni ron lagi na tuog ko na. Wala gi tao dere. Oh. May grado Grace. Pa. Ganina kasi Basta, kayo. Sabot ta dan ha. Yun na ipakita imong pusil ron kay ha. Ikaw dong ha. Uli na ta ba? Kay walay tao diri oh. Pa. May tao diyo. Sinimangon ako badungan niya. Hantay lang ka. Grace, di ka maulaw Ayaw. sa May tao diyo ba? Di ba kakasabot Grace, na may paminaw tao? sa sakwa. Yan, kanino, Paminaw sa ba? Di ka maulaw. Ayaw. Damay-damay yun, may manghod sa imong kakuan. Pamulo na sige na may dami ni kuya magpud siya pa. Ayo. Inang may tao. Uli na ta ba? Kay walay Ayo. tao diri. Ay, ay. Sorry ha, sorry. Sorry dong. Dayon. May hapon. Dayon. Palingkod pa. Ito diri ko an. Dito ka oh, tapat mo. Wa may agianan diri aso. Pa. Diri ka pa. Diri call, lingkod diri call. Ay, balik na po dai mo no. Mayong hapon. Isbugi diri pakalingkod si Papa nila. Dito ka, dito ka. Dito ka. Si tapat sa mga ate. Tapat sa mga ate kay basi kung saon na. Ay, may dami dong. Nana po dai kuy dala dong no. Sat mo po dai mong Ano ni lalaki. siya dong kining Sprite din. Ha? Arao din. Saan mo po ni? May pandri nga. Grace, tama na na ba? Pag pahambugan na. Kanino Kinom sa Ay, nanay pandri nga. Gipalit man ninamo. Gipalit man ninamo panaw. Ulaw ta ba? Guys, Ay. di man ko mukaog munay. Anong Na. mga munay naman po din Muna, yung patakar-kag. Ibalik sa ba? Ay sige lang ay sunod mabawi ra ko. So, green unleaded manggoro ni ipikasent. Dili Ibalik. Ay, papapakambalik. Pagkaulo ra man. Ay, nag-update yung kung Sige lang kay. ay, dagana ni Grace oy. Call, amo call. Ay merinda sa dong adong. Merienda sa dong. Ay, kung kuwan Ay na na tagay sila papa kay manana si. Ay si pangon kontra ba ya magud na. Jatag sa kuwanan daw ko dawato ni. Ay merinda sa dong. Ay ko ba maulo. Dako kay mo kabo Grace. Ay ko mo na siya anto nga. Oh, giterno ni mo sa akong short. Oh, Tani. Antay po kayo. Eh si pulo. Tarong. Iyatang na siya tanan. Oo, pani mo. ay guys. Tarong butang bangsa siya. Dako kayo ang Ulo. Iyatang na ipainom sa yatanan. Tarong gina. Dako kayong baso Grace. Kuan. Dong, kaon na tanan dong. Sige lang. Ready sa dong be. Tarong na mo. Ay, Tessa. Sige na ba? Sige na. Ay, sorry. Awa. Ay, sige na. Inom na ba? Sige na. Sige. Sige na ba? Magkabong higop tahan na pa. Di ba? Gani no murag madala ta ba kanang maguyod tas yang dako ti kanang Kaulo. Yan ang pando. Dagan kayo na ba? Hindi ni mo maurot ba? Di gyud ko ni mahurot Grace kay di man po kumukaon. Ay, pero may si auntie di. Ay, turo na kada wala si auntie ba? Dugay kayo kay 1 week din na iyahang processing of mukuan man gud na siya mo gawas sa nasod mo ng kuan. Iyatang na siya. Ah. Pero symptoms ni Ano ba di? Ay, so ikaw rin sa dariron. Ako ra isa permente diri sa balay. Sige lang kay. Unsa day? Tulo na lagi mo gahapon do mong papa. Ay, by the way, akong papa di ay niya. Akong manghod ni siya. Manghod Hey, ako. tanahon si Juan, Jimmy. Dodong. Agay bro. Sorry. Dodong. Dong, naray ko ituyo ba? Sa naman po Grace. Ibalik ko diri kay ituman ko si mong giingon ko ba nga. Kung gusto na ko uto ka ng sa taon ni mong giingon sa kuha ba? Pwede ba Grace?
Grace. Takot ay kong problema ron. Pwede ay sa kong samok-samok ka. Interval po. Kada adlaw naman lang ka mamisita sa Unsa may problema nimo dong? Sa kong samok-samok ka ang gugman yung crispy. Panabay sa ba? Kada adlaw na lang ka moadto diri oh. Uyugon Unsa may pwede mo na imong problema mga nimo dong? papa nga. Okay, kinanawan. Unsa may problema nimo no? Financial problem ron. Dagang kay ko gastuhanan sa Ay, mga financial Grace. problem. Why problema na? Unsa pagtulong sa kuha? Financial problem. Aro. Ay 1,000 ni mana. Dili Grace. Sige na dawatan na. Sige na. Dawatan na yung Kabalo ko gihatag nimo ning 1,000 pero maningir gyapon ka nani nani kapalit. Dili lagi na ko Ano, na paningnon dong. maghatag-hatag tag 1,000 sa Ika na sa akong kasing-kasing gatag sa imo nga bakit. Naluoy ko sa imo ha. Nani kapalit na pod maningir. Wala gani no, wala. Nani kapalit wala. Wala lagi. Tikag nani kapalit ha. Wala gani no. Muna dakong tabang na sa imo ha. Salamat ani. Nya. Unsa man tong imong gingon sa kuha? Kana aron og di na mo sugot ipakita. Oh, sige na ba? Sige na ba? Grace, Lagi ni dong. Pila nakabalik na ko diri dong. Wa gyapon. naluoy na pong mo. Kadali lang ha. Ay, tayo ganun. Ay, ako diri lang ni Grace. Sige lang. Diri sa bago. Diri lang ni kay. Nga lang na. May panis ako, mabilin oh. Kuan, unsa may Ihatag diha na. Maguna-una ako 1 minute Grace. Oh, sige, may problema. Unsa man imong kuha? Desisyon na nako kung sugto na pagyuti ka. Ilom lang ta Grace. Love mo. Oh, mo to balik kog diri wala ko nakalad si mo ha. Una ko isa kasi mana. Ay, isa kasi mana. Eh, nang isa kasi mana. Isa ka minuto na lang, isa ka Sige, minuto. siguro na sa wala problema na. Ano pa? Ipakita mo rin. Butang mo. Gingan na. Tingnan mo. Ayaw ipakita pa. Wala man to na ako gipakita na like nagkaato lang ko Klaro ba kay kayo katol pa. kayo. Klaro kayo. Di na siya mulokso pa. Wala ko nagpakita pa. Ay ana ko gipakita Tara, ba? tara. Siya ra may nakakita. Wa man Ulaw ako ra gipakita. Itara pa ulit pa. Ay, nagkuyog sunod na. Ulaw. May rapod ay tara. Eh, dalaw mo rin pan. Ano? Hadlokan. Ano? Saan na niraw tayo? Hadlokan man. Ulaw. Ano?